May buntag sa tanan. Hay, pasalamat ta sa Ginoo na naata karon dinhi no og maski sa kapadayon nga MECQ naagyapoy mga kauban nato nga anhi in person no para magsimba, para dasigay sa mga kauban nato no. So dako kay tang pasalamat ana sa Ginoo. Anyway, sa atong mensahe karon no, sa pila na ka Sundays, tulo ka Sundays nga nilabay, naghisgot kita bahin sa letter no o epistles of Hebrew. Okay? O atong sugdan karong buntaga ang ikapitulo 2 no, bersikulo 1 padulong sa 4. Atong sugdan og basa ang pulong. Nagsulti dinhi. Busa huptan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Ang mensahe nga gihatag pinaagi sa mga anghel na matud-an nga tinuod gayud ug ang wala magtuman o ang misupak niini gisulutan sa Dios sa angay kaniya. Unsaon man nato paglikay sa silot kung dili kita magtagad niining dakong kaluwasan. Ang Ginoo mismo mao'y unang nagbutyag sa maong kaluwasan ug sila nga nakadungog kaniya nagpamatuod kanato niini. Og gipamatuod-an usab kini sa Dios pinaagi sa buhat sa mga timaan sa gahom, mga katingalahan ug daghang mga milagro. Nanghatag usab siya sa mga gasa sa Espiritu Santo sumala sa iyang kabubuton. Okay. Sugdan guro nato ang mensahe karong buntaga pinaagi sa pangutana, no? Unsaon nato pag-ila nga naabay kamatuoran nga gihatag kanato or gisulti sa ato nga atong masaligan, or naabay fake news ba ang imong nadawatan or kamatuoran kana? Okay? Sa konteksto nato para karong buntaga, pwede nato ninganion pagpangutana. Unsa kay imong buhaton? Unsa kay imong reaction pag naay muduol karon kalit sa ato dinhi? No? Mutindog dinhi. No? Or si Pastor David, musulti siya karon nga ang GCAF daw, no, nahimo ng simbahan nga siya na daw ang Diyos. Simbahon na daw nato siya. Kabalutan na anay ning anak nato nga kauban sa Davao, no? Pero sample nagtukod og branch dinhi. Lahi sad kay lahi man. Okay. Unsa man ang atong reaction? Unsaon nato pag responde sa ning anak nga tawo nga niduol sa ato? Automatic din ato isulti no kay buang no. No, ato na nga naunsa na siya. Okay? Pero ang akong giampo, ang akong pangayo no sa Dios is hinaot unta nga pag naay mga ning ana asa tamudagan sa pulong. Asa ta magbase sa pulong. No? Ug pinaagi sa pulong. Ug tabang sa Diyos mismo sa atong kinabuhi, pinaagi sa balaan nga espiritu. No? Ang iyang mga anak, iyang tudluan, iyang ipakita unsa gyud ang kamatuoran, no? Kamatuoran. Ug makita gyud nato unsa ang kamatuoran nga masaligan nato ug dili mga piki nga mga butang. No? O akong giampo nga dili sad ding ani ang atong reaksyon.
So kung giampo nga atong reaksyon, mudagan kita sa pulong. Pag ako pong giampo nga dili maging ning-ani atong reaksyon, unsa man ang nga dili. Nga automatic, no? Ato ding ingnon nga unsa man. Na namang ko'y klaro nga idea kung kinsa ang Dios. Na namang ko'y sakto nga pagunahuna or pagsabot unsa dapat ang Dios, unsay dapat hitsura sa Dios. Or ang uban sa ato musulti nga sa among simbahan, sa akong relihiyon, ning-ani ang ilang gisulti unsa ang Dios. Og atong buhaton unsa man, i-reject na nato tanan without seeing for ourselves. Sa atong kagulingong pagsabot, pagninguha o pagtuon kung unsa gyud ang gisulti sa pulong. Ngano? Kay ingnan ta mo sa nilabay nga duha ka libo nga tuig, 2,000 years nga nilabay. Nahitabo kini, di ba? Nga naay isa ka ordinaryo kaayo nga hitsura nga tao. Gikan sa ultimo nga pamilya nga panday. Ug iyang gipaila ang iyang kagulingon nga Dios siya. Siya ang gihulat nila nga mangluluwas ug unsa ilang gibuhat? Unsa ilang gibuhat sa mga katawhan? Dili man ana ang hitsura sa among Dios. Dili man na mao ang among gihuna-huna nga moabutay nga mangluluwas. Dili na ikaw. Ug klaro kayo sa among relihiyon, klaro kayo sa manunudlo sa among simbahan nga mo ni daw ang Diyos, ug dili daw ni ikaw. So, sa natabo. Na sila'y ambi nila nga kagalingon pagsabot kung kinsa ang Diyos. Ang pagsalig nga dapat ilang ibutang diha sa kinsa ang Diyos, ilang gibutang diha sa ilang relihiyon. Ug wala gid sila nakaila sa panahon nga nagpaila-ila sa ila ang Diyos. Pero, basing malimot ta usahay, na kita nga henerasyon karon. Unsa man tang henerasyon? Na panalanginan kaayo ta nga henerasyon kumpara sa uban sa kani nga aspeto. Ug unsa kani? Na nasa ato ang kompleto nga pulong sa Dios. Pero usahay malimot kita nga naay panahon na wala pa kini. Naay panahon nga dili pa kompleto gipakita sa Dios ang iyang plano o kinsa siya diha kanato. No, wala dili pa kompleto ang Biblia. So pangutana karon kung mao kana. Unsa man ron magpamatuod sa tao nga magsulti siya nga siya ang Dios. Ginahon na ba na ninyo? Or ato pang tudlon gamay ang pangutana. Kamo nga naa dani karon nga nagsimba. Kamo dani karon nga nagsulti mo nga nagtuo mo kung kinsa gayud si Jesus. Unsay gibasihan ninyo sa iyong pagtuo? Ginahuna ba ninyo unsa man inyo gibasihan nga hanuman makasulti man kamo katanan gisulti ni Jesus tinuod gayod. Or posible ba nga naa mo dinhi karon kay ang GCAF, di ba simbahan man na? O ta, simba ta. Kay porke lang pangalan simbahan. Ug porke lang unsay gisangpit sa tao nga gatindog dinhi sa inyong atubangan taga Domingo, puyonan mo okay, mao na kana. Dawaton lang ninyo. Wala gali mo kagulingong basihan ngano man nagtuo mo kang Hesus. Kung ako'y tawagon dinhi karon sa inyo, makatubag mo ani nga pangutana? Di lang kalabuton kay nag-duty man karon, no? Pag dili na ka naka-uniform. Okay.
Saman. Gitubag na ba na ninyo nga pangutana, ngano man mutuo man mo sa gipangsulti ni Jesus. Kay mayon mo, akin naman sa Biblia. Siyempre, tinuod mo ang Biblia. Oo, tinuod bitaw. Pero kabalo ba mo, nga naa din niya gibutang pod, ngano mutuo ta? Wala lang niya gisulti nga, tuo lang mo kay naa dinhi. Kung kabalo mo nang isa na to ka problema, nga naghatag og pangit nga pangalan. Naghatag og pangit nga reputasyon sa pagtuo diya kay Kristo. Ayaw ko sa iyo pa og sabot. Nagsulti ang pulong na kung magtinaarong gyud ta, magsineryoso gyud ta nga Kristiyano, ang kalibutan dili ganahan kanato. So naa ka na sa pulong. Pero naapoy mga binuhatan sa mga tao nga arong ingnong Kristiyano, deklarar silang kuglingon nga Kristiyano, nagahatag pod og pangit laway kay nga itsura sa isa ka tawo nga tinuod nga Kristiyano. Ug unsa ning isa ka butang ani? Daghan kayo Kristiyano na wala kasabot sa ilang gituhuan. Nga ilang una-una, ang pagtuo o ang pagsabot, bulag ka na. Nga ang pagtuo, ug naay sakto nga knowledge, dili related. No? Una usay, madunggan na to sa itong katiguangan, unsa man, basta, tuo na lang mo. Dili na. That's not a Christian thing to do. That's not a Christian thing to do. So, ingon sa versikulo 3, nga ang Ginoo mismo, si Jesus mismo, mao'y unang nagbutyag aning mensahe. No? Og nangita ako sa internet, no, og unsay maayo nga picture para sa truth kamatuoran. Nakita na ko ni. Now, dili gyud ko fan sa magbutang og quotes, no? Pero si Agustin of Hippo, nalingaw lang ko sa picture o sa truth, no? Sa kaning message. The truth is like a lion. Bura daw siyag leon, no? Kinsa may mo depensa og leon din Nampasing ikaw na unahog kaon, no? So, imo na lang siyang buhian, pasagdi na, palayo. Okay? Hanuman, kaya sa leon mo depensa siyang kagalingon. Okay? And you know, muna ang sometimes ideal, no, nga okay, let the truth speak for itself. Muna to madunggan, no, nga ang kamatuoran dili na kailangan nato depensahan. Ang kamatuoran, no, mugawas ra gyud na, di gyud na makumkum, no. Mutuo ka o dili, tinuod gayud na. Nakaisayop nga pagsabot o dili, mugawas gayud na. Pero kabalo ba mo? Kung atong gihisgutan, atong gistoryahan karon nga ang Dios nga giklaro niya sa Biblia nga naay sakto nga rason para sa imong pagtuo. Nga gisulti sa Biblia nga naay sakto dapat nga panabot sa pagtuo nga imong ginadeklarar. Kabalo ka? Sa kanindot nga naa dinhi, wala lang niya gipasagdan nga ang kamatuoran magpamatuod lang siyang kagulingon. Kabalo ka? Napa siya gidungag og buhat. Para naagyod tay rason. Naagyod tay saktong barugan ngano man nagtuo ta sa atong gituuan. Atong sugdan, no? Ang passage nga atong tun-an karong buntag dito sa pinakauli sa bersikulo 4. Atong tan-awon dinhi nagsulti og gipamatud-an usab kini sa Dios pinaagi sa pagbuhat og mga timan-an sa gahom
mga katingalahan o daghang mga milagro. Ug naghatag usab siya sa mga gasa. Guys, nasabtan ninyo ni? Ang nagsulti danino, kung mabasa nimo sa bersikulo 3, na dili lang di ay ang gibuhat ni Jesucristo nga katong nakadungog sa mensahe nga una gibutyag sa Ginoo. Nga sila nakadungog first hand, meaning direct mismo sa Dios sila nakadungog og ila kaning gipasa sa uban, no? Faithfully. Dili lang kana ang ilang gibuhat, no? Kundili ang Dios iyang hatagan og tatak sa iyang approval, iyang gi endorso, iyang gi kumpirma. Pinaagi sa mga milagro, signs and wonders. Nasabot mo, anak? Kaya kung wala pa ang inkumpleto nga pulong sa Dios, unsaan ni mo ron pagmamatuod nga ang tao nga nagsulti nga uy gikan kani sa Dios nga mensahe, uy gikan ni sa atong mangluluwas nga mensahe, ug wala pa ni para mabasihan nato unsaan nato paghibalo. Unsa atong basihan? Ang gibuhat sa Dios, mao kana. Now, ato na nang gihisgutan ganina, no? In fact, makita nato sa maski sa mga dili gatuo, gaduha-duha. Makita nato, no? Base sa Juan kapitulo 3 bersikulo 2, si Nicodemo, no? Kani nga panahon, wala pa siya motuo nga si Jesucristo ang mangluluwas. Pero tanawa unsa ang gisulti pagduol niya kang Hesus sa isa ka gabi. Ingon siya, Rabbi, nasayod kami nga ikaw isa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. See? Teacher, magtutudlo. Dili ang luhas. Okay, magtutudlo. Pero nasayod kami nga ikaw, walay tao nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios mag-uban kaniya. Kita niyo? Naa ang mga milagro nga gauban sa mga tao nga nagwali sa mensahe sa Diyos para magpamatuod sa ila at tinuod ang ilang kisangyaw nga pulong. Kung makita nato kini, no, sa gospel sa New Testament, makita nato ni sa history sa church, makita nato ni sa epistles, no, dito sa Mark, sa Acts, sa 2 Corinthians, makita kanina to nga naa gasulti nga permi balik-balik nga gi-confirm ang pulong pinaagi sa mga milagro. Mga timailhan sa mga tinuod nga mga apostoles ang mga milagro. In fact, balikan na to ang pangutana nga ano man mo tuota kang Hesus. Tungod sa milagro nga iyang gibuhat, nga pagkahuman sa tulo ka adlaw nga gidaog-daog siya ug namatay siya. Isa ka milagro nga iyang gibuhat para magpapatuod nga siya ang Dios. Nga tanan nga iyang gitudlo, tinuod. Iyang gipildi ang kamatayon ug nibanhaw siya.
Tungod ana nga milagro. Ang pagbanhaw sa iyang kagulingon. Kabalo kita nga ang Diyos nga atong ginasimba tinuod. Kabalo ta nga tanan gitudlo ni Jesus tinuod gayud. Ug mao na ang atong barugan sa atong pagtuo. Muna atong ebidensya sa atong pagtuo. Monang, be truth seekers. Seek to understand the right way so that you'll believe the right way. You live it out the right way. Okay. Ato lang ning klarohon. Dili ni siya importante nga parte sa mensahe, pero ato lang klarohon. Okay? Kung nakita nato sa first chapter, no, na pagdayag sa itong mga kauban sa mensahe, kipakita sa ato gayod, no? Nga isa pagdasig sa mga tao nga nagtuo kang Kristo nga og naluya og nagduha-duha og nangahadlok. Isipakita unsa ka grabe ang atong Dios. Ug pinaagi ani nga pagpakita sa first chapter gipakita sa ato nga kung believe kay mo sa anghel, kuyaw kayo ang mga anghel, tan-aw niyo gamhanan kay mga anghel, layo ra kay na sa atong Dios. Mas kuyaw, mas gamhanan. Ug in fact, siya ang gahimo sa mga anghel. Ug sa mga propeta nga mga mensahe sa mga milagro ang ilang gibuhat. No? Makita nato na it flows through time. Pero ako lang muna yun kung ato lang ning singitan gamay kay nay uban, no, na nagtuo nga naay katapusan ang mga milagro nga gipakita sa Dios. Undang na sila dadto sa pagpa-reveal sa pulong sa Dios. Kailangan nato ni sa singitan gamay nga pagstorya ngano man ang kultura sa pagka-Pinoy. Unsa man? Hilig kaayo taog tuo-tuo, no? Mas dali kayo ta motuog mga superstition belief o in fact daghan kaayo na nga pagtuo nga nisulod sa simbahan. Ug dili na kay nato say mabantayan asay magic, asay tuo-tuo ug unsay dili. Ano man? Kay ang atong predisposition, ang atong automatic, ang atong standing point, especially sa mga Pilipino, nga mga tao nga nagsulti nga Kristiyano sila, is tungod kay naay daghan milagro, kabalo sila nga daghan milagro diya sa Biblia. Automatic, nagtuo na sila nga, okay, automatic, kana mga milagro karon naa na hantod karon. Pero, ato i-share, no? Mas gwapo na kamo mismo, pagbasa, nagsabot naman ta, di ba? Na dili lang ta magsalig sa uban kung dili natay kagulingon, atong kagulingon nga pagsabot, atong kagulingon nga basihanan ngano nagtuo ta sa atong pagtuo. Ug dinhi no, adto mo sa Gospel Coalition, kung gusto mo, naay pagtudlo, no, nga sulti og cessationism and continuationism. Okay? So, dinhi na to makita. Mas gwapo, ibasa ninyo para makita ninyo, magtuon mo kung asa mo din nahulog. Dili ni siya major issue. Kasi pasabot dili major issue. Kung mutuo ka nga wala na'y mga milagro karon nga mga panahon. Tungod kay nagtuo ka, labi nang nakita nimo sa Hebreo Kapitulo 2, versikulo 4 nga nagpakita nga ang isa sa purpose sa mga milagro is para magpamatuod di ay sa mga mensahe sa Diyos. Para magmamatuod di ay nga tinuod ang mga tao nga nga gipadala gayud sila sa Dios. Mao ang isa sa function sa mga milagro ug mo nang nagsulti sila kompleto na ug giundang kana. Ang uban gasulti hantud karon naa pa. No? Ug ang danger ana kabalo mo?
Kasi gusto makita niyo si Pastor David magniani. Ako, gusto ko. Power. Okay? No? Kita ninyo na ay slaying of the spirit. Morning, magtindog ka. Ano ni mong kamot? Tumba ka diretso part. Power. Okay. Healing. Daghan gyud tao. Pakita gyud ang wheelchair nga naa daw nakalakaw. No? And uban extreme na nga charismatic o usually ato mga igsuon kini sa charismatic o Pentecostal nga line is patong halas, no? Pero kuno na sa milagro nga dili daw sila patay. So those are extreme. And ang problema ani is unsa man makasilaw, makatingad-an, meaning sensational, pasikat ug sayop nga pagtuo. Okay? Ngano? Daghan kay mga milyonaryo nga mga pastor, labi na sa mga Amerikano, no? Pero it's spreading all over the world now. Kung gusto mo nga maayo, pagtanom mo sa inyong pagtuo, ihatag ang inyong kwarta dinhi sa simbahan. Ug inanta mo maayo lagi mo. Love life, asa man pastoral ani, love life, hatag dinhi sa simbahan. Masulbad ang imong love life. Lagi. Okay? Saman. Hatag mo dinhi. Ipakita ninyo inyong pagtuo pinaagi sa paghatag. Ug mo na ang mga abusar, no, mga tao nga mobiyahe og lagyo kayo kay naa daw faith healing. Naabusaran. Dili maayo. Dili solid ang pundasyon sa pagtuo. Pero kung adto po ka sa extreme, sa cessationism, ingon nila, bugnaw po daw kay ka, bura kag yuta, nga uga. Ugahi na kay imong pagtuo. Tanan imong tanaw, tanan imong panghitabo nakita, dudahan nimo. Himo nabuang ra guro na sila. Or dito tinuod na ano ra to? Ani lang. No? Daay mga extreme pod nga dili maayo on both sides. Okay? But it's not a major issue. Why? Kung asa ka sa duha, dili nga maapektahan ang imong kaluwasan. Okay, pasalamat as Ginoo. Kay daghan kaayo hantod karon, dili na sila magsinabtanay nga side. Okay? So, that's why I said minor, because it's not my role to tell you. Even our church yet has not really established a very clear stand regarding this matter. No? Appeal na dinhi ang speaking of tongues. Okay? Sa akong last na hibawaan, growing up in this church, ang sulti nila is, dili daw nato pangitaon, dili lang po daw nato pugngan. Okay? Anyway, sige padayon ta. Okay? So, mo nang views of the duration of the gift. So, wala na'y gifts nga nilabay. Walay gift nga niundang, padayon. Appeal na ang healing, apostolic, no? Usually, is ang prophesying and healing nga ministry. Naiuban nga all gifts has passed away. So, manang wala na gyud. And then, naiuban nga some, no? Now, ato lang sabton nga lahi po tong gift of the Holy Spirit for edifying the church. Okay? Pero sige na. Dito na mo sa yung pastor mga tana o sa yung small group leader. Dili ta dani. Okay. Laos. Okay. Adto na ta sa kanilang ang atong gunitan sa tanan. Okay? Kung naaman tayo mensahe ibilin about sa sensationist and continuous. Okay. John 12:37. So 1, bisan tuod nagbuhat niya si Jesus. Kining tanan nga mga milagro sa ilang atubangan, wala sila motuo kaniya. Atong klarohon, dili ang milagro ang gigamit sa Dios para muluwas og tao. No? Ambi ninyo, nga sometimes mo nang gapangita ta sobra pa sa pulong sa Dios. Kay ang atong gusto, tuo man ko ani. Pero nindot gyud tong pakita gyud nato sa ila unsa ni katinuod ba?
No? Nga pag anaon lang ako, ayo dayon. No? Or pag gusto nako na mag-away-away sila, dading kalayo mo tunga para pakita gyud nga tinuod. Kabaw ka unsay kapasabot ana? Kapakita noon na nga ikaw ang gamay kay nga pagtuo. Nga ikaw gamay kay pagsabot. Ngano? Dili na ni sapat sa imo. Kulang pa ni. Mura ka gasulti. Kulang man ka Diyos. Lugi man ko sa imo Diyos. Gansi man ko diya ni imo Diyos. Dungagi pa. Dili ang milagro. Ang agianan sa kaluwasan. So, padayon kita. Adto na ta karon sa bersikulo 1. Okay? Bersikulo nagsulti, busa, huptan ta sa adugang kalig-on nga mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Okay? Nagsugod. Ano man yun siya? Busa. Busa. Di ba? Dili gusa, busa. Ano man? Burag, kung bagbasa nimo ba, baklaro nimo nga naay mensahe nag-una ana nga giplastar, nga gipakita sa ato, nga gipasabot sa ato. No? Ug mao kaning mensahe nga si Hesukristo mas kuyaw pa sa mga anghel. Ug makita nato nga busa ana nga balita, busa ana nga pagpadayag. Atong huptan para dili kita mapadpad, para dili kita mapalayo. Sa mensahe nga gitudlo. Og mayon ta nga okay. Klaro. Dili man ko ana. Ligon kay ko, mobitang na ako dani maski pandemic simba gyud ko. Okay. Huptan, gyud kayo ligon. Okay. You know? Ang illustration do ana no, it's like ang binato na gamay lang nga adjustment nato dinhi, gamay lang nga kuha nato dinhi, gamay lang nga dungag nato dinhi, no? And ato na okay, para man for on the better good, no? Especially like magwali ta sa maing balita, di ba? No? Klaro unsa ang maing balita, pero usay ang atong gusto i-highlight unsa man ang panalangin. Atong i-highlight gusto nato unsa man ay i-downplay nato ang sala ug mo nato makita nga mga gagmay ka lang na tuwa ka kabalo kay nahinay na day kag padpad nga palayo burag no manang ang usual nga illustration ginagamit ani sa mag-share about Hebrews 2:1 is barko nga wala nakaangkla, di ba? Kati kana na sa bangka, maglingkod-lingkod lang mo, hulay-hulay. Sana pag bangon ninyo, layo na kaayo mo sa asa mo nagsugod. Wala lang mo kabantay. So magbantay daw tana. Okay? Nagsulti dayon nga ang mensahe nga gihatag pinaagi sa mga anghel na matud-an nga tinuod gayud ug ang wala magtuman o misupak niini isulutan sa Dios. No? So makita nato. Okay? Again, nagbalik comparison nga kung katong mga mensahe nga gikan sa anghel. No, makita nato na sa Old Testament nga when the law was given, it was given no sa daghan kay nga mga anghel, pinaagi sa mga anghel. Na uban, no? Which is, wala na tayo time mag-discuss nga makita yapon nimo, bantayan nimo sa Old Testament pagbubasa ka.
nga makita nimo nga ang anghel, no? And then tawagon siya og Lord. Kita nimo nga gikan siya sa Ginoo. And that can be a whole total different message by itself, pero ato makita na mo nang gipasabot nga ang mensahe nga gikan sa mga anghel dili nato pwede gali usabon, dili ginato pwede na atong supakon, no? Nadani ang word nga tinuod gayud nga wala magtuman o ang pagsupak. Pagtuman o pagsupak. Makita ninyo ang diferensya sa tuman ug supak? Wala pagtuman ug supak. Makita ninyo ang diferensya? No, usahay kung magbasa ta sa Bible, no, dili nato bantayan kayo ang pulong usay makagawas kini nga mga tudlo sa ato. Gipasabot ani is ang pagwala pagtuman is unsa man? Wala nimo ginabuhat. Ang pagsupak is kabalo ka nga dili nimo dapat buhaton, gibuhat gihapon nimo. Okay? Guys, no? Kaya usay atong una ang Christianity unsa man? Una mo na ato nga do's and don'ts. Do's and don'ts. Yang muna to na nga pag humanan ako enjoy sa life, unya pa ko anang do's and don'ts. But ang picture here is this, no? Na ingon ta nga okay, wala man ko nagsupak karon sa Dios. No? I'm trying to be the best Christian that I am. I'm not breaking any laws. I'm not really going out of my way to look for sin. Pero ang problema unsa man? Ang imong inaction is still a sin in the eyes of God. Si pasabot. Are you doing what you're supposed to be doing? Oh, mo bitaw na ako dinhi karon simbahan. Akong gibuhat. Dili nga naa ka dinhi karong buntaga sa simbahan kapasabot na anak ka sa Dios. Dili nga pasabot nga consistent kayo ka gaapil sa imong wider group maski sa karon nga panahon. Tinuod ka nga anak sa Dios. Kaya ang butang nga mga dapat di mo gibuhat nga wala pa nimo gibuhat. Ngano? Patay pa man ang atong kasing-kasing. Ang isa na nga pwede na to gamiton nga ilustrasyon is kinsa na may niadto sa sementeryo karon nagdala og pagkaon kay ipakaon niya sa iyang relative nga naa sa ilalom sa yuta nga gilubong. Ang patay dili gakaon. Tama? Ang mga buhi lamang ang gakaon. Ug mao guro na nga uban ka nato dili nato ginabuhat ang mga dapat natong buhaton kay patay pa kita. Padung ta sa bersikulo 3, kung saan man nato paglikay sa silot kung dili kita matagad niining dakong kaluwasan. And guys, mo ni karon. Unsa man ang kaluwasan? You know, as a parent, it is very interesting na I've been making sure na akong anak are exposed to the Word of God. No? Because I really feel na that's the most important thing that I can do as a father to my children. But interestingly enough, no? You know, I mean, they're still young. Pero pagpangutanan ako sa ila,
para sa imo, personally, para sa imo. Unsa ang kaluwasan? Dili kayo nila matubag. I mean, they have a clear picture pero they cannot really say it with confidence ka plastar nga klaro. Ug kabalo mo? Dili ba ning anak taani dani karon? Kung duulan mo karon sa mga pastor o sa inyong mga small group leader, pakatan mo, unsa man ning kaluwasan? Na ba kay sakto nga pagtubag? Na kay sakto nga pagsabot nga unsa ni nga kaluwasan nga atong nadawatan? Kay mo ning isa ka kamatuoran. Ang tao nga dili or wala gibati na angayan siya kaluwason. Dili niya nakita nga angayan siya luwason. Dili niya makita nga naa siya sa sitwasyon nga delikado, naa siya sa sitwasyon nga problemado. Dili niya bation ang pagkinahanglan nga luwason siya. Sabtan nimo? Tanawa gud ng mga naay mga nasa mga relasyon no nga ang lalaki abusado kaayo. Kung makita nimo nga ang imong amiga mabunog na usahay. Ug ingnon nimo nga no not married sa just talk about girlfriend boyfriend relationship ingnon nimo nga bulagi ka na. Ayaw na lagi na. Sakitan man kanya. Taon sa may tubag sa itong amiga? Dili. No, gugma gimong gyud ko niya. Dili niya makita nga peligro ang iyang sitwasyon. Dili niya makita nga ngit-ngit ang iyang kaugmaon sa kana nga relasyon. Ano man? Dili niya makita nga angay siya luwason sa kaana nga relasyon. Taon yung mga kauban nato mahilig sa inom. Nga ginaabuso nila ilang lawas. Nga tungod silang pagubog-hubog, dili sila makasakto og trabaho. Tungod silang pagubog-hubog, ilang pa maabusan ang ilang pamilya. Ug ingnon nimo undang na anang inom. Kay dili na maayo. Dili. Ano man? Ang ilang kalipay sa inom. Ang ilang satisfaction nga makuha sa alcohol. Dili nila makita nga kailangan sila luwason sa ana nga sitwasyon. Kung karon masulti mo nga, okay, so, unsa man? Luwason ta kay para mahimo tang buutan? Mo ba nga kaluwasan? Or ingon pa sa mga prosperity preacher, no? Luwason ta para sa kalisuran, kapait nga kinabuhi. Mo ba nang kaluwasan nga ginahatag sa Biblia? Dili. Tingnan ta mo. Pwede mo mosunod kay Hesukristo sa inyong kinabuhi ug sakto ug tarong inyong pagsunod. Pero pwede paghihapon na kung naamoy sakit, mamatay mo ana nga sakit kay dili mo ayuhon sa Dios. Pwede nga naa ka sa dili kayo maayo nga kaminyoon karon. Ug mosunod ka, magtarong ka og simba. Ug pagmuuli ka, ang imong kaminyoon mora gyapon. Kay wala man kagiluwas sa Dios para manaa kay iyahay nga kinabuhi dinhi. Kawa ka asa ka giluwas sa Dios? Giluwas ka niya sa iyang kagulingong pagdumot
diha kanimo tungod sa imong pagpalabi sa sala. Pagpalami sa sala. Pagganahan sa sala. Namingon ta nga, di man na issue, tuo man ko nga makasasala ko. Tuo man ko nga makasasala ko. Well, let's start here. No? Klaro man, Romans 3:23. Okay, kabaluta nga nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Diyos. Wala kay tay issue sa part nga, okay, nakasala kita. Okay, wala mang guroy tao musulti dani nga perpekto ko. Dawaton ako na ako'y ngilad nga batasan or naa pa ko'y mga ginabuhat nga dili dapat, no? Dawat na anako. Pero prangkahanay nga storya, kung timbangon nato, kung atong sukdon na sa katapusan sa adlaw, sigurado ko, no, daghan dani sa ato hantod karon musulti nga oo, makasasala ko pero dili ko daotan. Oo, makasasala ko pero buutan man ko. Ug hantod dili na mabag-o nga pagsabot diha kanimo. Nga nagsulti lagi ang Biblia, dili lagi. Daotan lagi kita. Dili lagi. Kita nga gihimo para dina sa iyang dungog ug himaya atong gibuhat is ang pagkinabuhi na noon sa atong kagulingon. Ug taga-adlaw nga nagdesisyon ta nga magkinabuhi para sa atong kagulingon, ginasaka nato atong kumo diha sa Dios og bahala ka, ako'y masunod. Ug tungod ana, angayan lamang kita ilabay sa impyerno. Walay tao nga mabutang sa impyerno nga dili siya angayan dadto. Maski unsa pa imong tan-aw, kabuutan nimo. Dili man gud ang issue kung timbangon nato nga mas daghan ba kag maayo na buhat kaysa imong sala. Maski isa lang ang imong sala, kontra ka na sa Dios. Umanandagan kay tao nga dili sila kasabot nga angay sila luwason. Kay kita tanan nagsugod kita. Kita tanan na adani nagsugod ta nga kontra kita sa Dios. Kaaway kita sa Dios. Ug tungod ana, kung dili ta magbag-o, magpadayon ta sa atong dalan nga atong baklayan karon, ginabiyahian karon, padulong kita sa impyerno. And that's a very sad reality. Why? Kaya reality is, maski unsa na to katanaw nga daotan ta, mo kini. Maski unsa na to tanaw nga unsa ta kadaotan. Maski main ka nga, danhi man ko. Or ba na to, asulti, danhi man ko. O ba na to, danhi man ko. Hinanti ka. Maski unsaon pa na nimo, taas pagyapong kaayo na nga pagtanaw sa kagulingon. Pag-uban na to, musulti nga, taas man akong pagtanaw sa Diyos. Naaman siya danhi. No, ako, nara ko danhi, naaman siya danhi. Or naaman siya danhi. Or naaman siya dadto. Maski unsa pa na kataas ang imong tanaw karon sa Diyos, ingante ka. Ubus ra kaayo na paglantaw kung kinsa ang Diyos. Ug nakapait ka kamatuoran, kung naa kay ubos nga paglantaw kung kinsa ang Diyos. Usually, ang tipping scale ana is nakitaas nga paglantaw sa imong kagalingon. It's too high. You look at God too low. Kung naminaw mo sa pila na ka simana, pila na ka bulan nga mensahe dinhi, nagsulti nga ang patay nga tao, ang tao nga dili grasyahan sa Dios, dili
tabangan sa Dios. Dili makaangkon sa buhi nga pagtuo. Sa tinuod nga pagtuo. Sa buhi nga kasing-kasing para kani nga tao makasimba ug sakto diha sa Dios. Makaangkon sa sakto nga relasyon diha sa Dios. Kasabot mo? Ang bimang gunato nga, basta tuo ka lang. Tuo ka lang. Pero kung kana nga pagtuo, wala gabunga o pagbag-o nga kinabuhi. Dili tungod kinabuutan ka lang kalit, kung dili pagbunga sa kinabuhi kana kay relasyon sa Ginoo. Ug mo nang nabag-o ka. Usahay, itong una-una, manggod, no? Eksklusibo sa Kristiyano ang tao nga muundang og bisyo. Usahay, dili na ito na ginasulti, pero usahay na sa itong likod sa pag-una-una. Nga ambi na to, ang isa ka timaylahan sa isa ka Kristiyano is, katong palahubog kay sa una, di na mo inom karon. Kabalo ba mo? Gusto mo tanaw ning anak nga kinabuhi? Dili na sa simbahan lang ninyo makitaan. Kabaw mo asa? Adto mo hospital. Kita mo anak. Hanaman? Kigiingnan na siya. Dong. Padayon kay kag inom dong, mamatay ka. Bag-o bay? Asa man ang pulong ato? Asa man ang Diyos ato? Kundili ang tao, nakainkwentro lamang siya o butang nga mas labaw pa sa iyang hilig kaysa inom, ug mo nang niundang siya. Posible nga kana nga tao, minyo. Ug nakita nimo nga posible pagbag-o niyang minyo ni undang kay ang gugma sa asawa mo'y nakapaundang sa iya. Pero kadali lang. Ano man, kadugayan wala na makontento siya sa gugma sa iyang asawa kaysa iyang gugma sa inom. Sunod, nana sila anak. Undang na pud sa kadali. Ano man, kalipay niya ang iyang mga anak, iyang gugma siyang mga anak. Pero taod-taod, balik na po. Ano naman? Dili na siya kontento sa gugma siyang mga anak kaysa iyang gugma sa inom. O pag-adto niya sa ospital, dili simbahan, nakatapat ra gyud, mas nay nilabaw siyang gugma sa inom. Unsa man? Yang kahadlok sa kamatayon. Umunang niundang sa inom. Ang pagbag-o sa mga bisyo, pag-undang sa bisyo, dili eksklusibo sa Kristiyano, dili eksklusibo sa simbahan. Ug kung mo na yung tanaw nga ebidensya, pamatuod, adto mo uban nga mga relihiyon, ipakita po nila sa inyo nga sila pod naapod sila mga ning-ana nga mga tao nga niundang sa mga bisyo. Mo nang excited din kay ta, no? Kay undang nagbisyo, himuon na nato og leader. Yeah. Ano man? Tinuod na kayo, undang na gud sa bisyo gud. Okay? So unsa man? Metan ato din ni sa Isaiah 2:11. Niadto unyang adlaw nga ang garbo o ang pagka-pahimatason sa tao, putlon, ug ang Ginoo lamang maoy pasindungan. I'm going over time now, so I'm just gonna go fast here. Okay. Kaning kaluwasan. Kaluwasan nga angay day taluwason sa sala. Angay day taluwason sa atong kagulingon. Kay padulong day kita sa impyerno. Unsa man nimo paghibalo nga naa kini sa imo? Kung nakasabot man di ka nga dili man nimo ni maangkon sa imong kagulingong paningkamot maski unsaon pa nimo pagtuo kung dili ka tabangan sa Dios. Dan saan nimo paghibalo ron nga ikaw nga naglingkod dani karon nga naminaw naa kaani nga buhi nga pagtuo. Number 1. Nakapaluhod ba ni sa imo?
Niabot na ba ka sa imong punto, sa imong kinabuhi? Nga nisulti ka, Diyos, sakto ka. Sayop ko. Diyos, ikaw lang di ay. Dili ako. Kung wala ka ni agi, ani. Luhod karon sa Diyos. Pangayo kini sa iya. Ug tungod karon ang imong kasing-kasing, nagsulti nga sakto man day ka, o Diyos, sayop man di ay ako. Magbunga ka na, og bago nga pag-una-una. Paghinulsol. Pagsalikway. Sa imong kagalingon. Kamlo mo? Ang Biblia day gaohag man day sa ato nga kung gusto ka maging Kristiyano, kung gusto ka tinuod nga maging anak sa Diyos, kailangan ka mamatay. Mamatay ka sa imong kagalingon. Mamatay ka nga magkinabuhi para sa imong kagalingon, kung dili magkinabuhi para sa Diyos. And lastly, no? Unsa man kamatuoran sa Kristiyano, unsa man ang kaluwasan sa Kristiyano, it's not a what, but for us it is a who. It is Jesus Christ Himself. Ang Diyos nga gamahanan, ang Diyos nga kusgan, iyang gibutang iyang kagalingon nga mas ubos pa sa mga anghel nga gisulti nato nga mga kuyaw kaayo. Ug nagpaghimo siya og tao para ihalad ang iyang kagalingon para sa atong mga sala. Mao na. Gusto ta maluwas. Kay gusto ta makaangkon og personal nga relasyon diha sa ning ana klase nga Dios. So mo ba na imong gipangita dinhi karon? Siya ba? O ang iyang mga panalangin? Siya ba? Or ang kamatarungan nga imong masuot kunuhay kung naag gasimba-simba ka? O siya ba? O siya lamang ang mga ipangita sa aning nga kinabuhi?